Silent. Asag sa cellphone. Bukod, makaigo magkod. Oy, dili na ba? Ano ba? Puro pa na ilang gigamit. Ano? Bukod! Ano makaigo ka diha? Uy, Ala. Ayaw, ito ano? Tulog si Mahulog, si Kuya. Ayaw. Ayaw si Kuya. Ayaw niya. Ay, gataw eh. Sige ko ano medyo miyaw. sunod si, Ikaw niyang ka ha? sunod si Yore. Ikaw ha? Sunod si Yore. Ikaw sunod. Ha? Oo. Yeah. Pilay mo edad? Pila edad?